Way hulga sa terorismo dinhi sa Kabisayan bisan sa travel warning advisory nga gi-issue sa United States. Kaso ni Belia Ruby Santos sa pagkidnap ug pagpatay sa usa ka bata gidismiss sa korte. Pamilya sa biktima nanawagan sa pagpangita sa responsable sa kamatayon ni Ella Joy Pique. Konsihal mangayo og pasaylo sa pagbakwi sa iyang gisaad nga suporta sa pag-reorganize sa mga komitiba sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga suspect sa pagpanuli sa Western Union nailhan sa kapulisan. Mga biyahe sa barko gi-cancel tungod sa kusog nga hangin nga habagat. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes, petsa 10 sa buwan sa Oktubre, tuig 2014. Ako si Dennis Tanok. Inyo sa ming madungog sa Makasa Radio 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Kaso bato kang Belia Ruby Santos gidismiss sa korte tungod sa kakuwang sa ebidensya. Si Belia Ruby akusado sa pagkidnap o pagpatay sa 6 anyos nga batang si Ella Joy Pique. King Perez, Suginlimi. Sa desisyon ni Judge Esther Veloso sa Cebu City Regional Trial Court Branch 6, wala igong ebidensya ang prosecution sa pagmatuod nga si Belia Ruby ang responsable sa pagkidnap o pagpatay kang Ella Joy Pique ni adtong Pebrero 2011. Yesterday, when Attorney Ram Gonzalo informed me that our demurrer has been granted by the court, I cannot express the joy of being acquitted in this case. I was speechless for a while. But I was also sad at the same time because the real perpetrator are still scot-free. To Mr. and Mrs. Pique, may you have more strength in your quest to find justice against the real suspect. The court can no longer entertain any motion for reconsideration. No more. No more. It is now an issue of double jeopardy. Sumala sa desisyon sa korte, napakyas ang prosekusyon sa pag-identify kang Belia Ruby sa pagkidnap o pagpatay kang Ella Joy. Napakyas ang eyewitness nga gipresentar sa prosecution sa pagpamatuod nga si Belia Ruby ang babae nga kauban sa usa ka langyaw nga mikidnap kang Ella Joy. Matud sa desisyon sa huwes, dili matino ang testimonya sa bata nga eyewitness, hilabi na nga ng hitabo na kaniadto nga lain nga mga akusado ang gitudlo gidakop sa kapulisan. Unang gidakop ang usa ka Sugboanon nga nurse nga si Karen Estrilon ug usa ka Norwegian national nga si Sven Erik Berger. Apan sa mga recording sa security camera ug mga dokumento, nakapamatuod nga imposible sila nga makahimo sa krimen. Regarding the expectation ani nga ruling, we worked hard, we brainstormed a lot, nga gidissect na mo ang kaso gyud, nga we hope for the best, nga we expected for the worst, nga ug madinay obligado gyud si Belia mo presenta evidence. Lamin kasuko bro. Banda na mo. Wa mapugni sa amahan ni Ella Joy ang iyang emosyon dihang nasayod siya nga wa gihapon nila nakapot ang hustisya. Lang bro, sakit man tinag bro. Mura gid nga yung unta. Kadang na tawo involved ano. Patas mga tabang padagan. Wala yung tayo ginubigan bagay. Bubring lang bro. Tinuod, murag magduda mo ko sir nga murag nabatay hustisya o wala ba kay kasagaran mo sa uban sir daghanan na itabo nga ang mga dato ma-acquit sila nga ang mga pobre ma-convicto sila. Pero usa si Ma'am Junisha sa mga katapusang nakahimamat ni Ella Joy sa wa pa kini gidagit o gipatay. Matud pa sa magtutudlo, grade 5 na unta si Ella Joy karon kun wa mahitabo ang moong krimen. Dinhi ining classroom sa mga grade 5 students, usa sa mga estudyante si Ella Joy ni Ma'am Eunicia. Kanya mo to ako na kuan man na shock to ato kay before ato na itabo sir nagika-pick up to siya sa kumbukton. Mama, last na dito niya para ko Matud pa sa batang eyewitness sa prosekusyon nga naguban sila ni Ella Joy Pique kauban ng ubang mga estudyante nga padung na unta mo pauli sa dihang gipasakay ang maong biktima sa usa ka langyaw ug usa ka babay. Tungod kay na-dismiss na ang kaso nga giatubang ni Belia Ruby Santos, hangyo niini sa mga investigador ug sa prosekusyon nga tarungon na ang pagpangita sa tinuod nga sagdan sa kamatayon ni Ella Joy. To the witnesses who falsely testified against me and Ian Charles,
Do not do that to anyone anymore. Your lies will haunt you forever. To the lawyers who prosecuted us, please revisit your lawyer's oath. So ang ako lang utang hangyo sa tanan, labi na gyud sa prosecution's office and to the police. I beg you to please, before even thinking of a person to be a suspect, to conduct a thorough investigation on his culpability, and not to be focused on the rewards, not to be focused on the incentives that you will be receiving, but please think that it is not at all easy to be deprived of your liberty. Makighinabi ang amahan ni Ella Joy sa mga sakop sa Children's Legal Bureau aron mahibawan ang sunod nga mga lakang. Buot samahan nga subling ablihan ang pagsusi sa kamatayon sa iyang anak aron pagtudlo sa mga sad-an. Hangtod karon labas gihapon sa iyang panumduman ang nahitabo sa iyang anak. Ano ko lang karon nga nagkisula ko sa mga lawyer doon na pa ba ko makimo or wala na. Kaya wala na. So siguro dito sa kukutan. Manghinaot ako nga kinsa man jud to naghimo sa ingon hinaot unta nga motumaw na gyud niya ug unsa gyud ang kuan ba ang katinuoran mo gawas gyud ta ang katinuoran. Alang kang Belia Ruby mo padayon kini sa pagpanikay-sikay nga usa na karon ka hairdresser. Ang pagsalig sa kahitasan mao ang dakong pagtulunan nga iyang nakuha dihang nabilanggo. Ko ana lagi siguro pag-ampo jud kay wala gyud imposible Ginoo. Kaya umutawag jud kaniya sa kinasing-kasing magtinarong kasi mong kinabuhi. Gantihan jud ka. Mato ni Belia Ruby nga usa na siya ka single woman ug di na niya partner ang laing akusado nga British national nga si Ian Charles Griffiths. King Perez, News 5. Duha sa tulo ka kaso sa British national nga mikural sa Santa Fe airstrip gidismiss sa provincial prosecutor. Mayor sa Santa Fe miawhag na sa Kapitolyo nga manginlabot sa kaso. Jinky Bargio, Suginlimi. Nasagmuyo sa Santa Fe Mayor Jose Titing Esgana nga gidismiss sa provincial prosecutor ang duha sa tulo ka mga kaso nga ilang gisangat batok kang Christopher Paul Alexander, ang British national nga mikural sa luna sa Santa Fe Airport. Gidismiss ang kasong malicious mischief o usurpation of rights and real property batok sa Briton. Nagduda ni ini si Esgana. Resolution, gidala sa balay, walay ang sobre, walay pangalan para ako as a complainant. Ang pulis lang nagda dito mo nga ako pong investigahan ng pulis how come nga open niya there's no such formal communication coming to the provincial prosecutor. Gisaligan na lang nila karon mao ang kasong direct assault in person of authority. Matud sa legal counsel ni Esgana nga si Attorney Louie Arma, panahon na nga lion kini sa provincial legal office. That's against the person of the mayor. So kanang duha nga na-dismiss, the resolution talks about na the proper party should not have been the mayor. So, impliedly, it should be the province of Cebu. Nakurat sab si Esgana nga mipadaog letter of intent si Alexander sa Civil Aviation Authority of the Philippines nga nagpadayag nga palambuon ang Santa Fe airstrip nga iyang gikural. Tungod sa hitabo gihagit karon ni Mayor Esgana ang Kapitolyo nga manginlabot na sa kaso, maprotektahan ang katungod nila. With all my support sa atong administration, pero ang ako lang tanawon pod nila unsa pag ilang ma-extend dito sa municipality, especially me as a mayor, being a watchman of that property. Jinky Bargio, News 5. Sukad pa kagabi doon ay mga barko nga wao na mularga nunod sa kadaot sa panahon. Ang mga tag-iya sa shipping companies o ilang kapitan mismo mo ay midesider ni ini. Mubalik si kapatid Jinky Bargio. Pipila na ka mga shipping companies ang mikanselar sa ilang mga biyahe tungod sa kadaot sa panahon sukad pa kagabi. Matod sa Coast Guard, sagad sa mikanselar og biyahe katong mga fast craft nga paingon sa Tagbilaran, Ormoc City ug Hilongos Leyte. Duna sa barko nga padung sa Batol Leyte, Negros ug bisan sa Bantayan ang lakip nga mikanselar. Bisan ug way storm signal, ang dagkong bawd ug kusog nga hangin maoy nakapaaghat sa mga kapitan sa barko nga di una mo biyahe. Wala lagi tayo publish the warning signal, so walang mandatory
But ang gihimo sa atong mga tao dito sa site, magtawagay sila from the point of origin going to the port of destination, and then i-verify kung okay ba ang panahon. Hangtod alas 6 kaganang buntag, 7 na ka mga barko ang wa mi biyahe. Gipaybaw ni Azcuna nga wa na magagad kanila ang mga shipping companies kay nahibaw na silang daan kung kanus amo kanselar sa ilang mga biyahe ug dili. So far wala may na-report sa atuan ng mga stranded passengers. So we assume that nanguli na ni sila sa ilang mga balay. Those passengers only who are staying sa mga terminal na tumunay atong pang-account na stranded. Hinoon ang barkong MV Filipinas maasin nga gikan sa Maasin City, Southern Leyte. Ang hangtod karon wa pa makaabot din sa Sugbo. Human giingong mi take shelter sila nunot sa kadaot sa panahon. Wa say natala nga affected passengers ang Philippine Coast Guard. Jinky Bargio, News 5. Philippine Institute of Volcanology and Seismology giawhag sa pagtukod sa mga balay ug mga infrastructure nga mobarog bisan sa kusog nga linog. Matug sa PhilVox, sa tunga-tungang Kabisayan ang Sugbo na lang ang wala maigo sa kusog nga linog. Ryan Sorote, Sugin Luming. Pebrero 6, 2012, gitay og magnitude 6.7 nga linog ang Negros Oriental. Suma sa PhilVox, usa ka undiscovered fault ang milihok nga miresulta sa pagkakuba sa daghang mga balay ug kadalanan lakip sa mga estruktura. Oktubre 15, 2013, naigo og magnitude 7.2 nga linog ang lalawigan sa Bohol. Daghang mga karaang mga simbahan ang nahugno lakip sa mga balay, taytayan ug kadalanan. Mitay og sab sa Sugbo ang linog sa Bohol nga mikalas sa pipila ka kinabuhi. Usa ka bagong fault sa Bohol ang nadiskubre sa mga eksperto sa lungsod sa Sagbayan nga gihimo na usab og tourist attraction. Human ang Negros Oriental ug Bohol, ang pangutana sa tanan, ang Sugbo na ba musunod? Ang tubag sa PhilVox, posible kini mahitabo. Kini base sa mga historical data gikan sa 1800s nga gitun-an sa PhilVox. Pero based on the records, sir, there is a possibility. So, tungod kay active fault siya, tanang mga active fault, posible mulihok. But as to the magnitude of it? Magnitude of it, based on history, na sa mga significant nga mga event nga na-record based sa atong history, di ba? Nakita ng mga history. Apan giklaro ni Robinson nga dugay pa una mahitabo ang kusog nga linog dinhi sa Sugbo. Gani, posible nga mahitabo kini sa sunod nga henerasyon. Ang maong katalagman, mahimo ra gyud nga mapangandaman apan di gyud malikayan. Ang nga karon pa lang planuhon og maayo ang pagpatukod og mga balay ug mga building nga mga earthquake resilient. So ang atuan na lang mo'y wa pa mulihok. So muna amo ang atong gi-closely monitored karon mo na nga gi-encourage ang tanan na ginakuha nato ang preparedness pagdating sa linog. Ang isla sa Sugbo, dunay active fault line suma sa fault mapping sa PhilVox. Kini gitawag nga civil lineament nga mitadlas gikan sa tunga-tunga nga bahin sa Sugbo ug duha sa bagatan nga bahin sa isla sa Sugbo. Ryan Sorote, News 5. Namatay gyud ang usa ka 10 anyos nga batang lalaki tungod sa sakit nga tipos nga miigo sa barangay Guadalupe. Samtang siyam kalaing pasyente tungod gihapon sa maong sakit nakagawas na sa Tambalanan. Leslie Caminada Vestil, Sugin Liming. Niadtong Domingo siyam ka taga barangay Guadalupe dakban sa Sugbo ang giadmit sa Tambalanan tungod sa sakit nga tipos. Apan dunay usa nga namatay sa Tambalanan tungod sa maong sakit. Kini mo ang 10 anyos nga batang lalaki nga si John Mark Diso Asido. Actually, wala na tay case nga ni come up nga new cases identified. Mipahigayon na og test ang Cebu City Health sa mga biktima apan moagi pa kini og taas nga proseso. Gisusi na sab nila ang water supplies nga gikuhaan sa mga mulupyo. Positive siya for IgG, meaning to say typhidat, positive siya sa typhidat, meaning to say kanang magi-infection. Ang kakuwang sa pansayan sa dapit mo'y usa sa mga nakitang hinungdan sa pagkatap sa kagaw nga nagdala og sakit nga tipos. Mao nga pahimangno sa City Health sa katawhan nga siguradong limpyo ang imnon ug kanon ingon man imintinar ang paglimpyo sa palibot. Giawhag na to ang tanan nga kinahanglan gyud kaayo ang good sanitation na to, no? Sanitation condition and proper hygiene habits. So kung inyong hunanaon ang toilets, no, kanang kabaw gyud ta ngadto sa kuan kay daghang kay nangabot nga mga bag-ong residente anang lugaran niya to sa bukid. So gi-identify nato nga daghan kaayo gyud nga wala pa kasilyas, even nagkasilyas. Leslie Caminada Vestil, News 5.
Korte wa mohatag og temporary restraining order batok sa pagdemolish sa mga panimay daplin sa Mahiga Creek. King Perez, Suginlimi. Napakya sa mga abogado sa mga lumulupyo sa pagkumbinser sa korte nga angayan pugnga ng demolisyon sa 153 ka mga balay sa sitio Mahayag, Barangay Subang Dako, Mandaue. Suma sa desisyon ni Judge Teresita Abarquez Galanida sa Mandaue City Regional Trial Court Branch 26, wala makapamatuod ang ilang abogado nga mga lumulupyo adunay katungod sa pagpuyo sa maong luna. So, your clients must prove to the court that they have such a right, not only on their houses, but on the land on which the houses are being constructed. That is the concern of the court. How in the world can I issue the TRO that you are paying for if you cannot establish that the still requisites for the issuance of the TRO or the traffic clear are established? So, give me a we will not have any with them. Like I said, a question at the court. Did you go to the DER as elected? We have process through engineer. They not be through. Now I will ask you, so why did you state in your complaint that the public land on which these complainants or these plaintiffs have built their houses has been classified by the DER as alienable and disposable? Look at your complaint. Yes, public land, kabalo mi. Nadilig yun amo. Apan among balay. Nagtinguha na lang ang mga apektadong residente sa demolisyon, ngagadton lang untang nakalapa sa 3-meter easement zone ng Gubon. Suma silang pagsukod-sukod, 50 lang sa 153 ka mga panimay na subject sa demolisyon ng angay untang Gubon. Wala mi supak sa ilang demolition sa 3 meters min, apan dili mi tanan nasa 3 meters min. Naaman mi kani ilang kani demolition order 3 meters. Wala mi ni mamakak. It time to time nga mag-interview sila, kami tanan nasa 3 meters. Kung sa manday ani, 3 meter is me. Kare, una. Wa sila masayod kung nganong gadali ang kagamhanan sa Mandaue sa pagpaguba sa mga panimay. Maulagian na nga ang nabuloy. I don't know kung unsa man, it might be political motive, I don't know kung unsa. King Perez, News 5. Kinsa gyud kaha tali sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles o sa University of the Visayas Baby Lancers ang ilhong kampiyon sa Juniors Division sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kon si Safi. Upana sa alas 2 sa hapon magtiwas ang Baby Lancers ug ang Magis Eagles alang sa rubber match sa Best of 3 title series sa Juniors Division nga ipigayon sa Cebu Coliseum. Kini human makatabla ang Baby Lancers sa duwa ka gabii. Mao kadtoy unang daog sa Baby Lancers batok sa Magis Eagles sud sa upat ka higayon nga sila nagbagat karon sa nga season. Nailan ang Baby Lancers nga usa sa kamaayong offensive team ang ilang hugot nga depensa sa game 2 mo'y hinungdan nga nasumpo nila ang pagdominar sa Magis Eagles. Sa do or die battle ugma gituhuang gihapon nga sikit ang maong duwa. Nakaikyas ang suway nga nanulis og internatan kaganihang kadlawon dihang wa magdahom ang gwardyang miresponde nga moday kini ang tulisan. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gidimalas ang nagbinugto nga tulisan kay wa kini makada atol sa suway niyang pagpanulis sa usa ka internet cafe ganihang alas 3 sa kadlawon sa luyong nga bahin sa usa ka pribadong tambalanan sa Barangay Capitol Site, Dakbayan sa Sugbo. Usa sa duha ka guard on duty miingon nga samtang siya ug ang iyang kauban nga naglingkod ilang nadunggan ang syagit sa usa ka babay mao nga ila kining gisusi. Nisugat kanila ang usa ka lalaki ug ila dayon kining gitiunan sa armas. Niisa sa kamot ang maong lalaki ug nagpaila nga siya si Rafi Sancover nga taga Tipulo, Mandaue City nga kanhi driver sa ambulansya sa Cebu Doctors Hospital nga gitaktak sa trabaho. Terus nih gawas na Rapi nga ninsa. Si Rapi ko, loy, kaila man ako. Wala na mo pusila kaila mi ko. Wa magdahom ang gwardya nga mao di ay kadto ang nanulis ug kun gipahibaw pa dayon sila ni Neves Lanyuhan ang piniyalan sa internetan di unta makasibat si Sancover. Wapon mi kibaw gitulis ba ang katong babae. Moto nga nilakaw naman Rapi nga ang babae nagsilag hilak. Yun nga.
Ning siya nga kanang ayoko biya ninyo. Mag-ora to dari. Ngawanya kapin. Kunya, meron siya ni Aul. Ni Aul. Nga naman ko sa. Badlong mo to si mo to absent. Mo to naol siya. Wala mabalik ka sa kumpanya. Ano ba yung posisyon mo? Driver. Driver siya din. Ambulance. Ambulance. Gidala sa mga pulis sa temporaryong Cebu City Medical Center ang babaeng attendant. Sa internetan human nasamad ang tuong tudlo ni ini, dihang iyang gisuklan ang tulisan. Matud ni Lanyuhan, nag-ihap siya sa kwarta ni adtong tungura kay padong na siyang manira. Giditsuan ako niyag tiyon sa kutsilyo. Gato ko kuan kanang customer ra ba kuan nananaw kanang napay nagduwa ngana. Pero pagkuhan nilipot man siya sa akong server og kuan nitiun siya kutsilyo. Kung dali-dali ko kuan, dali-dali ko kanang sukol. Kay kung wala pa ko nagusukol, dala tanan akong kuan. Halin. Sa man to wa na kay. Dugang sa biktima, gikumot ang iyang simod sa suspek diyang suway siyang gipahigda og misyagit siya. Ang hepe sa Fuente Jones Police kon CCPO Station 2 nga si Police Chief Inspector Wildemar Tsu, uban ining usa ka gwardya, nihimo og follow-up operation batok sa suspek. Ray Pasaporte, News 5. Nasikop sa follow-up operation sa Police Station 2 ang suway nga mituli sa internet cafe luyo sa Cebu Doctors Hospital. Si Rafi Sancover nadakpan sa mga pulis sa iyang gipuy-an sa Barangay Tipolo, Mandaue City. Dunay mga samad sa kamot si Sancover gumikan sa pag-inilugay og kutsilyo uban sa nagbantay sa internetan. Ang suspect positibong gila sa attendant sa internet cafe. Actually, diha nagkisi-kisi yun kay dito ra kuno siya, natuog ra kuno siya na kuan. O actually during the makita ninyo ang iyang kamot na isamad kay giilog man to sa biktima ang kutsilyo og siya nasamad sad. Security guard nga mipusil patay sa laing gwardya kagahapon mitahan sa iyang kagalingon human gihamok sa iyang konsensya. Ryan Sorote sa Ginlimi. Wa na maantos ni Carlito Lanto Jr. nga tulisokon sa iyang konsensya. Hinungdan nga misurrender kini sa Barangay Pasil. Siya ang gwardya nga mipusil patay sa laing security guard nga si Ruel Gigante kagahapon sa buntag. Giangko ni Lanto nga ang iyang grabing salo sa biktima mo'y nagtukmod kaniya sa pagbuhat sa ingon nga nagsugod ni adtong pangbuwan sa Agosto. Human iyang namatikdan nga hilaw nagtinagdan ang iyang live-in partner nga si Leonila Romero. Gisamutan pa kini nga wa na magkadug kaniya ang iyang kapuyo. Iyang giobserbahan ang duha nga kauban nagbantay sa usa ka subdivision sa Barangay Guadalupe den pagbuntag nga relibo ang iyang kapuyo. Ug kagahapon wa na gyud siya makaagwanta gang iyang naabtan ang lalaki nga tamis og tinagdan sa iyang kapuyo. Nawasa ko ba nga nanako, naabot ako. Magblay sila ba? Mato, nakpalan ako. Sweet kindo ha. Alagi ko puwag sa yaliog, ma'am. Siguro si Isna, wagi ko kagog tugay tanaw gali. Nalayan ka? Mura kong utong na ba? Nambigay siya agit. Giklaro sa Milanto nga iguran niyang gipanalipdan ng iyang kaugalingon sa gingong pagpanghulga sa biktima dihang nag-atubang sila. Nagmahaysab siya kung nga nang iyang gipabalin sa subdivision ng iyang kapuyo aron magduol sa iyang gibantayang pawn shop nga tabad sa subdivision. Mas sumamay, isinto lang daan. Tuto na luhaan ako, sampo tayo kapot dito, baha na yung luhaan dito. Kaya ako naging na akong nagsuong bahay nga. Tayo. Timanda na sila tayo, ayaw lang na mga bata nga mga nalpriso ko. Inala, nalabaw. Terus pamilya sa mga gipatay. Gipaubos sa paraffin test ang suspect kaganiha. Wa na ma-recover ang .38 revolver nga iyang gigamit kay iya kining nalabay atol sa iyang pagsibat. Kasong murder ang giagdang batok sa suspect nga nakaroon sa Guadalupe Police Station. Lakip nga giimbestigar ang security agency sa biktima ug sa suspect kay pulos kini wa marehistro sa Firearms Explosive Security Services Agency and Guard Supervisory Section kon FESAG 7. Nasayran nga pulos nagbase sa kaulukan ang duha ka mga security agency apan angay gihapon silang magparehistro sa riyon kay doon naman sila gipang deploy nga mga gwardya. Ryan Sorote, News 5.
Sutao ni Cebu City Legal Officer Attorney Jeron Castillo kung nganong wa malakip ang Western Union sa listahan sa City Treasurer's Office nga padaan og notisiya kalabot sa seguridad sa ilang mga sangang buhatan o sa ilang mga customers. Padaadan og notisiya sa Cebu City Hall ang Western Union aron makabutang og igong seguridad sa ilang mga sangang buhatan. Nakadawat na sab si Castillo og compliance sa 79 ka mga establishmentong dunay huyang nga seguridad. Nagpaabot na lang sab ang maong buhatan kung makanos amo pada ang di mo menos na po ka laing mga establishmento. Check the records ko man diri ang Western Union. Napadala mabitan ang akong klarohon sa City Treasurers why wala man sa siya appeal. Ako lang sigurong i-verify, no, because these were reports given to me. I want to have a katong report gid nga in writing. Nailhan na sa kapulisan ng usa sa mga nagtulis sa Western Union. Ang mga tulisan gituhan nga taga Mindanao. Ryan Sorote, Suginlimi. Makita sa CCTV camera sa gitulis ka travel agency ug money transfer sa R. Duterte Street, Banawa, Barangay Guadalupe ang pag-abot sa pula nga motorsiklo nga dunay sakay nga duha ka mga lalaki. Unang mikanaog og misuod sa money transfer ang lalaki nga nagkalo samtang gipark sa lalaki nga nag-helmet ang motorsiklo. Sa sulod sa establishmento, makita ang pagpindot sa buton sa attendant nga si Richel Fuentes aron maabli ang automatic nila nga pultahan. Unang misud ang lalaki nga nagkalo nga daw wa mahimutang sa pagsigiini og ayos sa iyang kalo. Gihuwat pa niini ang pagsud sa iyang kaubang naka-helmet, una pa niya gikuha sa iyang bagang usa ka pusil og mideklara og tulis. Way nabuhat si Fuentes og ang iyang labaw nga si Roche Lopez sa pagdion og arbas sa mga tulisan kanila. Gitabangan og kuha sa duha ang 30,000 pesos nga halin o mga personal nga gamit sa mga biktima nga sumatotal moabot og 40,000 pesos. Base sa CCTV footage, nailhan na sa kapulisan ang nagkalo nga lalaki pinagi sa positive identification sa usa sa mga attendant sa usa ka hulagway nga gipakita kaniya. Doon sa nakakalo, siya yung positive identified daw talaga from the eyes, nose, even the mouth. Talagang it resembles the positive identification talaga doon sa unang pumasok, nagpakita ng barel at nag-declare ng hold-up. Gipahigayon karon sa kapulisan ang follow-up operation batok sa nailang tulisan. Gihikay na usab nila ang pagpasaka og sumbong batok ini aron malutsan kini og warrant. Ang suspect giilang nga taga Mindanao. Posible dili taga dire kay ang usaw mo to mag-helmet to magpuat gihubok mo ito lang kalo hasta ang helmet. Pagdayon na tong pag-declare na mo itong gibalik nila sulob ang helmet o ang kalo. Alas 10 kagahapon gi-inspeksyon sa hepe sa Guadalupe Police Station ang gitulis nga Western Union aron pahimangnuan sa posible nga presensya sa mga tulisan dinhi sa Sugbo. Apan daw sa gibantayan lang sa mga tulisan ang kapulisan ug makalabay sa duha ka oras gitulis dayon kini. May mahitabo. Although we're not blaming names or we're not doing some blames here, pero ang amuha lang is when it comes sa mga preemptive, no, naagitay kinahimot. Gipangtakop usab sa CCPO headquarters ang tanang mga police station chiefs aron i-assess ang ilang deployment ato sa offline universe nga mauron tang ilang gisaligan sa pag-corner sa mga misibat nga tulisan. And siguro they found this target as the easiest one, so unfortunately with our communication na nag-back down, hindi natin na-prevent or immediately arrested. But then Ryan Sorote, News 5. Pundok sa mga tulisan gipanid-an sa mga pulis dinhi sa Kabisayan. Sila nagtuo nga dunay himuon nga dakong pagpanulis ang maong pundok. Mubalik si Ryan Sorote. Tandiri ng mga criminal activities. Dunay gipanid-an ang mga sakop sa Regional Intelligence Division sa kapulisan nga pundok sa mga tulisan nga naglihok dinhi sa Kabisayan. Pipila na kasimana ang nilabay, dihang unan nilang nadawat ang taho o gipasa ang kasayuran ngadto sa nagkalanlaing mga police units. Gimanduan sa RID7 ang ilang mga sakop sa pag-validate sa impormasyon, apan wa sa rin nadawat nga feedback hangtod nga gitulis ang Western Union sa Barangay Guadalupe kagahapon. Sa pagpanulis, no? But so far wala man tayo, may tayo lagi nadawat pa na feedback from them, from the lower units nga saying nga naagid sila. But we already advised yung mga security officers ng mga financial institutions and also yung mga malls, na security officers of malls,
nga nga idoble ang ilahang mga gipang adapt na mga security measures. Gipasumiter usab sa RID og lista sa mga posible nga matulisan gikan sa Mindanao og pagsusi sa ilang posible nga mga hideout. Posible nga pagpangandam sa usa ka mas dakong operasyon sa pagpanulis sama sa mga bangko. Ang gihimong pagpanulis sa mga gagmay nga mga financial institution sama sa mga money transfers. Honestly, sa usual na mga katong kaniadto mga dagko na mga tulis atong naibawaan nga kanianing mga robberies nga ginagmay, ilahaning mga preparasyon. But we're still investigating if this incident that happened recently is related to the information nga atong giingon ninyo. Sakto na mga presumptions na you can never tell kung naabagi mas bigger pang target nila. No? Somehow, or precedence-wise, sa mga nga mga ginagmay, they are planning or they're preparing for something. Ryan Sorote, News 5. Patay nang napalgan ang usa ka aplikante pagkasiman ganihang buntag human kini milakaw kagabi sa ilaha. Jinky Bargio, Suginlimi. Kilid ining sapa sa sitio Suba, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Sibunga, giingong napalgan nga wa nay kinabuhi ang 31 anyos nga aplikante pagkasiman nga si Vincent Aklan, lumad nga taga-barangay Napo sa syudad sa Karkar. Mibiya si Aklan sa ilang Pinoyanan kagabi, human giingong magkalali si ang asawa nga si Riza Marie nga usa ka magtutudlo. Wala. Maura gyud iya nga sugdan ana kanang hapuna ma'am nga wa ko kabuhat sa iyahang kanang ako katong employment certificate o maurag yun na rasuna din nilakaw siya na pagagabi. Ang biktima dunay samad sa iyang ulo og pangos sa tuhod, dunay huhungihong nga basin og gipariglahan kini o baka gipatay og didto lang gilabay. Apan ang pamilya ni ini miingon nga buutan ang namatay. Ang Sibunga Police Station padayon pang nag-imbestigar sa krimen. Takakuan og gilabay ra bato dito sa area or nahagbong sa lubi, naghikog kay super sa among kuan. Ganyang buntag may-ari ang asawa, naglalis kuno sila ng mga alas 7. Kanya nilakaw kuno niya, brakutungon po kuno to yang bana. Jinky Bargio, News 5. Kapulisan mi pasalig nga way hulga sa terorismo dinhi sa Kabisayan bisan mi issue og usa ka travel and warning advisory ang United States batok sa nasod. Ryan Sorote, Suginlimi. Yes, it is true that actually it came out in the national papers that the U.S. government issued an advisory for their citizens in our country, to be cautious because of a alleged plot to bomb yung Metro Manila, but gipasalig sa kapulisan sa Rio 7 nga may hulga gikan sa pag-atake sa mga terorista dinhi sa Kabisayan. Kini gipamahayag ni Senior Superintendent Paul Labra II, hepe sa Intelligence Division sa PRO7, nunot sa travel warning sa United States sa ilang mga citizens batok sa pagbiyahe sa Pilipinas hilabi na sa Manila. Ang pahimangnong giluwatan sa US Embassy sa Manila human madakpi ang tulo ka lalaki nga giingong nalambigit sa planong pagpamomba sa kauluhan. Gisusi usab sa Philippine National Police ang kalambigitan sa tulo sa terrorist organization. Pagkakaron, walay na matikdan ang intelligence community sa presensya sa mga terorista dinhi sa Central Visayas. Here in our area of jurisdiction in Central Visayas, we don't have such threat. But even though nga wala ta dinhi sa ato ang kapulisan dinhi sa Min 7 are always prepared for any eventuality. Gani part sa trabaho sa ato ang gipabuhat gyud sa lower units are maong pag-intensify sa intelligence monitoring to detect any possible threat gikan sa mga
Matod ni Labra, way ang ikabalaka ang mga American nationals nga nagbase sa rehiyon kay padayang luwas kini sa bisan unsang hulga. Hinon, gipahimangnuan niya ang mga Amerikano nga mosud lang gihapon sa pahimangno sa ilang embahada. Kansang tumong mong pagsiguro sa seguridad sa ilang mga nationals. Padayon usab ang pakig-alayon sa PRO7 sa mga Muslim community sa rehiyon ug sa ubang mga law enforcement agencies aron palapdan ang ilang intelligence monitoring batok sa hulga sa seguridad. Actually, nodes to, kaniadto mo gina silang very supportive sa ato ang kumpanya against against criminality o terrorism. They have been giving us information, no? Kung doon na sila, makita diya sila ang tagsa-tagsa ka mga komunidad. Ryan Sorote, News 5. Mga iligal na nga mananagat sa isla sa Bantayan, gingong misiaw sukad mi-resign sa Kapitolyo si Loy Madrigal. Jinky Bargio, Sugin Limi. Hapit na mag-usa ka buwan sukad mibiya siyang katungdanan si Loy Madrigal ang kanhi Capital Security Head ug pangusab sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. Sukad sa iyang pag-resign, daw kada adlaw magpista ang mga iligal nga mananagat sa isla sa Bantayan. Kini karon ang mihatag og dakong kabalaka ni Santa Fe Mayor Jose Titing Isgana kun unsaon pagsumpo ang iligal nga pagpanagat. Giingong daghan sa mga legal nga mangingisda sa Santa Fe ang mitsabaw na. Kini mga illegal fishing nga nag-base sa San Romeo, nag-base sa Medellin, ug nag-base diri sa mainland Cebu, tuwa dito nagpista. Hopefully ang atong task force sa Bantay Dagat should be alerted always. No? Laraw karon ni Isgana nga kuhaon ng expertise ni Madrigal isip usa ka freelance consultant sa mga illegal fishing activities sa isla. With regards to the disaster risk reduction management, I believe Loy Madrigal has a capacity also to advise us or to give us some consultancy services to us. Wa sab ini gisalikway ang posibilidad sa pag-hire unya ni Madrigal isip usa ka empleyado sa lungsod sa Santa Fe. Bugtong local police ug mga sakop sa Naval Forces Central ang iyang katambayayong sa pagpahigayon og seaborne patrol sa kadagatan sa isla sa Bantayan. Jinky Bargio, News 5. Buot pasiradan sa Cebu City Hall ang exit door sa panimay sa kanhi kapitan sa Barangay Camagayan kay molusot kini paingon sa usa ka pribadong luna ug gingong gihimo na kining agianan sa tanan inay mulipot sa insaktong agianan. Leslie Caminada Vestil, Sugin Liming. Sila danunta sa probe team sa Cebu City Hall kaganina kining exit door sa panimay ni Camagayan Barangay Captain Celestino Avila nga karon konsehal na sa maong barangay. Mityabaw si Avila kay di kini makatarunganon kay ang maong pultahan mo'y ilang gisaligan kung ugaling dunay mahitabong emerhensiya. Importante ka ma'am kay in kasong na trouble, wag yun lain mga matay mitanan lagi kung wag yung exit. Importante ka ng exit o gamito na yun nila, maabot ang panahon nga ilan na yung gamito, matuman na tong ilang pabarugo ng high-rise condominium o medium rise, unya manindot ng lugar, ako'y mo voluntary o sira. Buot pasiradan sa Cebu City Hall ang maong exit door kay mulusot kini paingon sa ka public property. O giingong gihimo na kining agianan sa tanan kay imbis mo lipot sa laingdan, mag-shortcut na ang tanan dinhi. Question, what they take, wala, di pwede na to ayuhon ang ato ang property nga naguba. Awa nalay madali ta sa atong gusto unya wala nalay gasto nila ug kinsa man gani responsable unta nga maayo kita na lang tayo maayo pero it seems like ganahan sila gyud no kay di man sila ganahan nga kita o sila atong paayuhon. Leslie Caminada Vestil, News 5. Konsehal Roberto Cabarrubias mangayo og pasaylo tungod sa iyang pagbawi sa iyang gisaad nga pagsuporta sa reorganization sa komitiba sa Cebu City Council. Suma sa konsehal dako siya og utang kabubuton sa pangu sa BOPK ug wa siya rason nga mobiya niini. Mubalik sa kapatid Leslie Caminada Vestil. Mangayo og pasaylo si Konsehal Roberto Bob Cabarrubias ngadto sa Team Rama ug sa iyang kaubanan sa iyang gihimong pagbakwi siyang pagsalig pagsuporta sa reorganization sa konseho sa Dakbayn sa Sugbo. Matud pang Cabarrubias, iyang dawaton ang kahiubos nila ni Konsehal Jerry Carillo ug Noel Wenceslao tungod siyang wala pagkuyog sa ilang gikasabutan nga baruganan. Iyang istoryahon si Mayor Michael Rama aron mangayo og pasaylo ug ipasabot ang iyang desisyon.
Usahay, mga itong pasaylo sad kay because of their too much expectation and high expectation from me, unya suddenly there is sudden twist. Pangit to, suko gid sila nako ano ngayon sa pasaylo ko na sila. Sayloan na lang ko kay I have to make my stand. Gipasabot ni Cabarrubias nga dako siyang utang kabubuton ngadto kang ni Congressman Tomas Osmeña. Hinungdan nga wa siya mituman siyang gisaan ngadto sa Team Rama. Matud pang Cabarrubias, bisan ug wa siya ikasaway ngadto kang Mayor Mike Rama, wa usab siya rason nga mobiya sa iyang partido nga BOPK. Kadtong panahon na nga murag critical na kaayo nga mag-reorganization, diha na ko nga I have to discern. No, I have many sleepless night asa di ko. So mauna nga it so happen nga di lang sa ta kumubiya gid sa BPK. Mao na totoo. Sa pagkatao loyalty sa party. Mao totoo. So mao ni color nako no kay dim sa ko kabiya sa wa man say nabuhat og dautan ang BPK batok nako gawas. Giklaro sab ni Cabarrubias nga bisan og suportado niya ang paghatag og gahom ka Mayor Rama sa pagbaligya sa SRP, wa kini magpasabot nga ana-ana sa Team Rama. Kay haron ug makuan balik unya I'm for selling with SRP man sad no only a portion adli tanan kay sakto man gid si Mayor Tami once ang SM mo fill invest mo kuan na diha mo open na nagpasabot nga mutaas na gyud ang atong real property value diha dapit sa SRP. Leslie Caminado Vistil, News 5. Himonog ba og ginig Domingo didto sa Sendai, Japan ang FIBA 3-on-3 World Tour Finals. Din mosalmot ang 4-man Manila West team nga mo'y mokampiyon sa FIBA 3x2 Masters Leg niadtong Hulyo didto sa Manila. Ang kaugmaon sa Manila West nga moabante sa finals mag-agad kon ilang mapildi ang team gikan sa Sao Paulo, Brazil ug ang sa Bucharest, Romania. Ang tulo ka mga qualifiers sa World Tour Finals na isakop sa Pool B ug magsangka ubos sa single round robin. Diin ang duha ka teams mo'y moabante ngadto sa knockout quarterfinals uban sa laing unom ka teams gikan sa ilaing brackets. Ang upat ka nahabiling team magbagat sa crossover semis ug ang duha ka mahabilin mo'y magsangka alang sa championship. Ang Manila West team gilangkuban nilang Nino KJ Cañaleta sa Talk and Text, Ray Guevara sa Meralco, Aldrich Ramos sa NLEX ug Terence Romeo sa Global Port. Din ang ilang coach mo si Eric Altamirano sa National University Bulldogs. It is 21-17 a victory. Dapat ko mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tano. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanos kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Action!